Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod damo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Ubay-ubay nga mga bomb components na nakumpiska sa kapulisan sa Zamboanga City, human niini gironda ang balay sa duha ka giingong ISIS facilitator o financier. Arestado ang duha ka suspect sa managlahing pag-serve sa search warrant sa barangay Campo Islam sa Zamboanga City kagayang kadlawon. Mismo ang Regional Anti-Criminality Task Force sa Police Regional Office 9 ang nag-apply og search warrant tungod sa illegal possession of firearms ug explosives. Sa Marlboro Drive, Campo Islam, nadakpan si Abdulman Sarapudin Tula alias Man. Nakuha ang kini og 45 caliber pistol, granada ug mga bala. Samtang sa Long Drive, Campo Islam, arestado ang babae nga si Khadija Sadji. Nakuha ang kini og ISIS flag, bomb components ug granada. Facilitator ug financier kuno ang duha sa teroristang ISIS. Kapitan sa usa ka barangay sa Mati City sa Davao Oriental, asawa ni 9 anyos nga anak natumbahan ug punuan sa kahoy samtang sakay sa motorsiklo. Sa maong insidente, way swerteng namatay ang bata. Gilatas ni Kabagayan Barangay Captain Armando Matayab ang National Highway sa Barangay Mayo, syudad sa Mati City, Davao Oriental. Uban ang asawang si Virgie ug 9 anyos nga anak diyang kalit natumbahan sa usa ka punuan sa kahoy. Patay ang anak samtang nakaiagom og mga bunog sa lawas ang kapitan ug samadsab sa ulo ang asawa niini. Gidala gilayon na magtiayon sa Davao Regional Hospital kinsa anaa pa sa Talandugong kahintang. Mga module sa usa ka eskwelahan sa Davao City ginasulod sa oven aron malikay sa virus ang mga bata ug magtutudlo. Ani ang detalye. Mao kini ang hot air oven sterilizer nga ginagamit sa SPED Bangkal isip thermal disinfectant. Sa ilang mga module, una ihatag og pagbalik nini gikan sa mga estudyante. Inisyatibo kini aron malikay sa bisan unsang virus ang mga bata ug magtutudlo. Ginasulod nila ang module sa oven. Dayon painitan sulod sa 3 ka minuto na may 70 to 80 degrees Celsius ang kainit. Base sa mga research, sir, ang hot air oven ginagamit yun sa laboratory to disinfect, to sterilize sa mga equipment, as well as sa kanang mask. Gawa sa oven sterilizer, express lane usab ang sistema sa pagkuha, ingon man pag-uli sa mga module aron dunay social distancing. Nasa pandemic man jud ta karon, gihuna-huna jud nato ang safety sa tanan. Una, safety sa mga magtutudlo, safety pod sa mga ginikanan kay delikado karon nga panahon. So we have come up with this scheme. Nagpatuman usab sila og QR code system aron mamonitor nila kung kinsa ang wala nakasubmit og modules og isip gamit na usab sa contact tracing. Module tracking pod kung kinsa ang naka-return na,
kinsa naka-claim sa module. So maunang naka QR code kami para nga wala na attendance no. Wala na signature. Sa precautionary measures nga gibuhat sa SPED Bangkal, kampante ang mga ginikanan nga luwas ang ilang mga anak sa COVID-19. Safe kayo paminaw na ako. Kay dindot ang pag-arrange batas na po yung mga papers nga kanang mga module niya napainitan. Okay kaayo. Safe po kayo paulit na mo dito sa balay kay napami mga anak ba. Kauban si Mansurawing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa Zamboanga City, mga ginikanan nga limitado lang usab ang kaybalo, palisdanay ang pagtudlo sa module ngadto sa ilang mga anak. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Nabisi karon ang mga magtutudlo o ginikanan sa mga pampublikong eskwelahan sa Zamboanga City sa pag-uli sa mga answer sheet sa mga capslet o module nga gihatag sa miaging semana. Laing answer sheets na usab ang gikuha sa mga ginikanan alang sa ilang mga estudyante. Ang ubang ginikanan nga wala man gani nakalampo sa pagtungha ug busy pa gayod sa trabaho ang naglisod gayod pagtudlo sa ilang mga anak. Okay naman daw niya pero ako di ko kakuan kay wala mang dinakot na di ko kabalo ba. Aminado si Angeline Gumabaw, kinsa graduate sa kursong BS Education, nga naglisod siya pagtudlo sa iyang igsuon nga grade 6 pupil. Kinahanglan gayod nga sabton ang nakalatid sa capslet, nga kinahanglan pa mag-research. Lahi gayod kung anaa sulod sa classroom nga mas lapad ang imong masabtan tungod sa mga diskusyon. Naglisod usab ang ubang ginikanan sa Chabacano nga mother tongue nga ginagamit sa DepEd Zamboanga City. Sila yung umintindi sa capslet. So they're going to understand nga ano yung mga sa capslet. So, medyo may kahirapan din naman sa active assistance. So, hindi po ang teachers mag-aantay na ang parents ang tatawag. Dapat si teacher mismo will try to communicate with the parents. Inoon, plano sa DepEd nga himuong Pilipino ang ilang capslet aron dili malisdan ang ubang ginikanan sa mother tongue nga Chabacano. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tulo ka probinsya sa Mindanao ang gikonsiderang COVID-19 high-risk areas. Base ka na sa Okta Research. Busa, girekomendang ibutang kini ubos sa masugot nga quarantine qualification. Anang report. 11 ka lugar sa Pilipinas ang gikonsidera sa Okta Research, usa ka independent and interdisciplinary research group nga gipangunahan sa University of the Philippines nga mga COVID-19 high-risk areas sa nasud. Ug tulo niini ang anaa sa Mindanao. Mao kini ang Davao del Sur, lakip ang Davao City, Misamis Oriental, lakip ang Cagayan de Oro City, ug Zamboanga del Sur, lakip ang Zamboanga City. Base sa data sa grupo, sugod August 25 to October 5, ang mao mga lugar nakatala og sobra sa 1% nga attack rate per 1,000 nga alang sa grupo taas na. Busa girekomenda niini ngadto sa nasyonal nga kagamhanan nga ibutang sa mas istriktong quarantine ang maong mga lugar. Apan matud ni National IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., granular lockdown lang ang ilang himuon kay yung malakihang ECQ is not sustainable. Nakita na presentation ng NEDA na napakalaki ng epekto pagka ginawa natin yung tinatawag na parang draconic lockdown. Samtang 13 ka lugar sab ang giila sa Okta Research Team kung asa misamot ang pagsaka sa COVID-19 cases. 5 niini ang anaa sa Mindanao, nga mao ang Davao del Sur, Misamis Oriental, South Cotabato, Surigao del Sur ug Zamboanga del Sur. Matud sa kagamhanan, pakusgan pa ang testing, tracing ug isolation ilabi na sa mga lugar nga taas ang kaso sa COVID-19. Pinupuntahan niyo ng code teams natin na binubuo ng DOH, majority ng DOH at saka ng ating mga IATF and NTF composite teams. Ang ginagawa po dito ay talaga nagbabara-barangay sila para magkaroon po ng tinatawag na active case finding or syndromic surveillance. At para makita po kung ano po ang trend at bakit saan nagmula yung tinatawag nating yung frequency ng virus. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV,
One Mindanao. Kaso sa pagpangabuso sa kababaihan, misaka kuno taliwala sa pandemya. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, bisan pa man nga anaa sa community quarantine, taas gihapon ang kaso sa rape ug ubang matang sa pagpangabuso ngadto sa mga kababainan. Ning bag-uhay lang usa ka minor de edad ang biktima. Ning bag-uhay lang usa ka 7 anyos nga batang babae sa Cagayan de Oro City ang gisulayan kuno og lugos sa tulo ka mga 8 anyos ug usa ka 11 anyos nga lalaki. Base sa investigasyon, naana sa aktong paglugos ang 8 anyos nga lalaki sa biktima, diyang nadakpan kini sa kasambahay ug napugnan ang daotang plano niini. Wala gibutyag sa kapulisan ang kompletong detalye sa nahitabo. Alang nasab sa seguridad sa biktima, labi na nga pulos minor de edad ang nalambigit. Base sa itong pag-imbestigar sa mga sa bata, wala magigpukunay na kuano, katulang yang ilahan lang napatong lang ang bata. Murag awat lang kunuhay ba nga, pero wala gi na nahitabo nga sa ilahan nga pagkuano kanang medyo na i-contact yun. Pipila lang kini sa kasong pagpangabuso nga natala sa Police Regional Office 10. Sa 8 ka mga focus crimes nga ginatutukan sa rehiyon, taas gihapon ang ihap sa mga pagpangabuso sa Northern Mindanao. Sa bulan sa Setyembre ning tuiga lang, moabot ngadto sa 24 ka mga kaso sa rape ang natala sa rehiyon. Tungod naa kita sa community quarantine, sagad sab sa mga pagpangabuso nagapanghitabo sulod mismo sa mga panimalay. Amahan, uyuan ug silingan ang sagad sa mga nagunang sospek sa pagpangabuso. Dili safe ang imong anak bisan pa sa iyang amahan, angkol ug mga relatives, no, sa kaso sa rape. Nya kasagaraan sa mga hinungdan is ang modus ani is pugson, no, hadlokon. Real, gimanduan na sa otoridad nga ipailawom sa medical examination ang biktima kini aron masuta kung nahilabtan bagayod kini. Ginalihok na sab aron na mapailawom ang biktima ingon man ang mga suspect ngadto sa counseling, labi pa nga mga minor de edad sila. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Gipaspasan karon sa DPWH Regional Office 11 ang construction sa Tagum City Flyover sa Agusan, Davao Road. Sa pagkakaroon, ana sa 84% nga natapos ang flyover project sa Tagum City. Ang maong flyover nga 2.4 billion pesos ang budget, dunay total length nga 1,035 lineal meters o 1.6 kilometers apil sa entrada. Gilaraw kini nga makumpleto sunod duig nga magsilbing vital link sa Agusan Davao Highway ug makatabang sa pagluag sa dagan sa trapiko sa National Road. For next year, doon na tayo ma-receive na allotment na 120 million aron kompletuhon na gid ang maong proyekto by constructing the approaches of the bridge. We are targeting na mahuman na ito ang tibuok proyekto by middle of next year. Nagsugod na ang biyahe sa bago ug modernong passenger ferry boat gikan Davao City padulong Samal. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, mas komportable og mas paspas na ang pagbiyahe gikan sa Santa Ana Wharf sa Davao City paingon sa Talikod Island and vice versa gamit ang modernong passenger ferry boat. Mibiyahe na ang bagong passenger ferry boat karong adlaw nga may rutang Santa Ana, Davao City, Patalikod Island and vice versa. Moderno ang maong ferry boat. Diin ang kaha, gama sa bakal. Air-conditioned usab kini ug duna pay TV aron dili laayon ang mga pasahero. Plano usab nila nga magpataod og internet connection. Kini nga passenger ferry boat makakarga og 172 ka mga pasahero. Pero kay duna pa may COVID-19 pandemic, 50% capacity lang una ilahang makarga. Gani ang ilang mga bangko ginamarkahan na nila og X nga dili pwede lingkuran. Kung sa ubos ka mulingkod, 100 pesos ang pamasahe. Mas mahal sa upper deck, 130 pesos. Gumikan mas komportable og relax ang lingkuranan. Mas mahal sab kini itandi sa 70 pesos nga pamasahe sa lancha. Apan okay ra daw kini sa ubang pasahero. Para sa ako mas maayo kay komportable ang mga tao manakay na safety po siya. Okay na kaayo kay murag kanang dili na init. Nya pareha good pero naadyo kalahian kay wala naman siyang barko. Ang biyahe ani mudagan sa 12 knots ang dagan. Nya
It will take 45 minutes from Santa Ana Wharf to Talikod. More comfortable and more safety to ride. And what is important is the passengers are safety. Gidayig sab sa Marina ang paglunsad sa maong ferry service nga nasubay sa modernization program sa gobyerno. Nalipay mi kay nagsugod na siya. So nadayon na jud ang among ginatawag nga kanang steel hull nga mo biyahe dito paingon dito nya. Kalabang maayo ba? Urag kuan sa mga pressure kay sa mga passenger. Unya nasulod na pud lang atong modernization program sa Marina o sa ato ang government nga project. So nasugdan na jud nato. Dako sab kuno ang matabang sa mga pasahero sa Talikod Island, labi na kadtong mga magabian tungod sa trabaho o importanteng lakaw. Gumikan hangtod gabii ang biyahe niini. Aside sa tourism industry, pati pod sa mga resident kay pwede man siya makabiyahe og gabii. So nindot ni siya, so daghan nag ma-cater na mga passenger especially during peak season. Kilauman usab sa Marina nga musunod ang ubang operator sa pag-modernize sa mga passenger ferry boat aron nga gawas nga mas komportable, mas luwas ang biyahe. Tek. Daghang salamat, John D. Estaban. Gireklamo karon ang gubang dalan sa GSIS Subdivision sa Matina, Davao City tungod sa kadelikado niini alang sa mga motorista. Ani ang detalye? Ako rin nagabutang ng bato diha. Dito sa likod sa mong balay. Pero pagapot sa baha, anod gihapon. Reklamo kini sa mga residente sa Saturn Street sa GSIS Subdivision tungod sa nagkadugay, nagkadako usab ang bangag sa portion sa dalan sa maong dapit. Ang mga sakyanan siguradong maglisod kung mabulasot. Daghang motorista may reklamo na usab, human makadaot sa mga sakyanan kung malusot sa bangag. Alisod kayo bisigi kisangit akong kuan, akong suspension ilalom. Hasol kayo? Hasol kayo, nadaot na akong bearing da sigagi kadadlaw. Karon nga nagsigi ang ulan, nagkadako kuno ang bangag tungod sa pagkakankan sa asfalto nga gitambak niini. Daghan na nabulasot dire? Daghan na. Unsay kasagaran? Kasagaran taxi. Kung magkusog ang ulan, halos di na makita ng bangag. Giduol namo sa Barangay 74-A ang problema. Hinoon, may pasalig si Kapitan Joel Santes nga temporaryo nilang solusyonan kini sa pagtambak. Dayon iduol nila sa City Engineer's Office aron mapaayo ang dalan. Temporary atong butangag mga bato nya yuta para dili malikayan nato ang kining disgrasya. Ang long term nga solusyon ka iduol nato. So nanay resolution sa gipasahan nato ang city engineers. Kauban si Benjarawing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Libuan ka trabahong gitanyag karon sa Davao City Public Employment Service Office Conpeso atol sa ilang ikapitong virtual job fair karong adlaw. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Unom ka employers ang kapartner sa lokal nga kagamhanan sa Davao City nga mitanyag og kapin usa ka libo nga bakanteng trabaho atol sa ilang gilusad nga 7th virtual job fair. Nakapost ang mga bakanteng posisyon sa official Facebook page sa Peso nga mao ang www.facebook.com/Peso Davao City. Sa FB page dunay link kung unsa ang proseso sa pag-apply og interview. Sukad niadtong Hunyo, nagapahigayon og virtual job fair ang maong buhatan nga dakong tabang usab sa mga nawad-an og trabaho sa dunay pandemya sa COVID-19. Gilaraw nga pinaagi sa virtual job fair, mas daghan ang ma-accommodate nga aplikante kumpara sa mga job fair nga ginapahigayon kaniadto. Hinuon ang kinahanglan karon nga dunay data o internet access ug abri kanunay ang cellphone ug galing tawagan sa employer. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka gingong gun runner sikop sa gipahigayong entrapment operation sa kapulisan. Suspect nakuhaan pa og dakong kantidad sa illegal nga droga. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez.
Wala damha sa sospek nga si Aminola Ampuan, residente sa Bara Upol, nga mga operatiba na diay sa Regional Special Operations Unit 10 ang ihang katransaksyon kagabi. Giaresto kini human mapalitan og .38 revolver atol sa operasyon. Nakuhaan sab kini og sobra 50 ka gramo sa ilegal nga droga nga mobalor og 340,000 pesos. Sobra bulan nang ginaobserbahan sa otoridad ang ilegal nga kalihukan sa sospek. Daan na kini naa sa listahan. Tapos ang iya ganing anak ani actually nadakpan kay gihimo niya nga courier sa droga. Oo. So under custody na siya sa ato ang DSWD kay minor man. Depensa sa sospek, dili kuno iyaha ang mga item kay gisugo lang kuno siya sa iyang kaila nga i-deliver kini. Gisaaran man gud kuno siya nga tagaan og 2,000 pesos kung madayon ang transaksyon. Kasong paglapas sa illegal possession of firearms ug Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa sospek. Patunol po to. Oh, patunol to. Sa tinud sir, dili gyud nakatuwa ko sir. Kay asa man pud ko mukuha nga to kadaka. Samtang sa laing operasyon nga gihimo sa kapulisan sa Upol, nadakpan si Sandy Hamilon, 26 anyos ug residente sa Zone 4 Igpit, Upol. Nakuha gikan sa sospek ang mark money, tulo ka sachet sa suspected sabu nga mobalor og 3,000 pesos ug uban pang drug paraphernalia. Kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa sospek. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dulan 100 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo gikumpiska sa Bureau of Customs Port of Davao City. Mao kini ang kinahong nga smuggled nga sigarilyo sulod sa upat ka mga container van nga na-intercept sa Bureau of Customs karong bulan na lang. Alicorp International Incorporated ang consignee sa mga kontrabando nga nakadeklarang kinartong plastic cups ug mga kahon sa klase-klaseng tela. Nasakpan sa customs sa maong nga pagpalusot pinaagi sa Active Alert Monitoring Procedure kaabag ang ubang ahensya. Ning Setyembre 28 lang gikumpiska usab sa BOC ang smuggled nga mga sigarilyo nga nagkatidad og kapin 26 million pesos. Mukabat na sa kapin 302 million pesos nga mga smuggled nga sigarilyo ang naisyuhan og seizure orders sa customs ning tuiga. Sa Magbet, Cotabato Province, napatay sa mga residente ang duha ka mga bitin nga naaktuhang nag-away sa tunga sa kalsada. Pauli na ni atong tungura ang usa ka mag-uma sa sitio na Tayukan, Barangay Balite sa Magbet, dihang nakita nini ang duha ka mga halas nga nagpinaakay sa duha sa tunga sa dalan. Una kunong gitukob sa kobra ang sawa dayon naglingkis na ang duha. Miresponde dayon ang mga residente ug gibunalan ang mga bitin hangtod sa mapatay kini. Gibana-bana ang anaa sa 10 feet ang gitas-on sa kobra samtang 8 feet ang sawa. Gituang gikan sa duol nga lasang ang duha ug migawas aron mangita og pagkaon. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 36.5 billion katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, halos 335,000 na ang dunay COVID-19 ug lapas 13,700 niini mga Mindanawan. Sobra 36,527,000 katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Misa kasab sa kapin 25,463,000 ang nakarecover ug 1,062,000 ang namatay. Samtang miabot na sa 334,770 ang dunay COVID-19 sa Pilipinas. Ana sab sa 275,307 ang recoveries ug 6,152 ang namatay. Ug sa Mindanao, 13,727 katao na ang nataptan ng COVID-19, 9,299 ang naayo na ug 470 ang namatay. Mga tricycle drivers sa General Santos City nga apektado sa GCQ nakadawat og hinabang gikan sa lokal nga panggamhanan. Karong anaa sa GCQ ang syudad, usa sa malabing apektado mao mga tricycle driver sanglit limitado ang ilang biyahe ug gamay lang ang kita tungod tagduha lang ang makasakay sa pasahero nga pasahero matag biyahe. Busa isip tabang kanila nang hatag ang Jensen LG og food packs nga dunay tag 5 ka kilong bugas, noodles ug sardinas. Ug aron matuman ang social distancing, drive-thru ang ayuda nga sistema. Busa dili na munaog pa ang mga driver. Inay ibutang dayon sa sulod sa ilang tricycle ang food pack. Taliwala sa hulga sa COVID-19, padayon sila sa pagbiyahe aron dunay pakaon silang pamilya, dungan sa paglaom nga tabangan sila sa gobyerno, ingon man sa isig kaingon. So kay sa pandit sa amin sa salamat sa inyo.
Pagkaon na sa pamilya. Nakatulong na ba yan sa inyo, sir? Katabang na ni. Huwag magilain. Salamat. Mga frontliners sa Barangay COVID Control Force o BCCF nakadawat na silang allowance human sa 4 ka bulang pagpaabot. Adlang Miyerkules na dawat na gayod sa sobra 600 ka mga miyembro sa Barangay COVID Control Force o BCCF ang ilang allowance nga nagkantidad og 4,000 pesos. 4 ka bulan kuno nilang gihulat tawong nga kwarta nga ilang gamiton sa tuition sa ilang mga anak, pampalit og pagkaon o gatas sa mga bata. Ang BCCF kabahin sa mga frontliners sa Jensan nga maoy mobantay ug momonitor sa matag purok nga dili masudlan og dayo. Papilusab sa ilang ginamonitor ang mga locally stranded individuals ug returning overseas Filipino nga motuman gayod sa mandatory home quarantine sa matag purok. Yung mga hindi pa nakatanggap ng ayuda ay ng allowance. Huwag kayong mawalan ng lakas ng loob. Patuloy pa rin tayong nag-duty. Pagpalit ng mga gata sa kwanak. Patro. Nakabulan. Nagpaabot mo. Paabot na gyapon. Tulo ka miyembro sa NPA nga gihong responsable sa pagpanunog o mga heavy equipment ug sakyanan sa Claveria ug Balingasag sa Misamis Oriental nadakpan atol sa sagunsong operasyon. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dakpan sa kasundaluhan sa 58th Infantry Battalion atol sa follow-up operation sa Claveria, Misamis Oriental ang usa ka 19 anyos nga lalaking si alias James nga miyembro sa Sub-Regional Committee 1, North Central Mindanao Regional Committee sa NPA. Usa siya sa mga sospek sa pagpanunog og mga sakyanan sa usa ka kumpanya sa Claveria. Nasikop ang sospek human sa 15 minutos nga engkwentro tali kasundaluhan og NPA. Based dito sa investigation sa 58 IB is tungod kay wala naghatag og extortion money no ang Del Monte mo nang mura og to threaten the company mo gisunog dito mga bus no. Samtang nadakpan sab sa kasundaluhan sa Balingasag, Misamis Oriental sila Edgar Virtudazo ug Lope Virtudazo, magigituwang miyembro sa NPA kinsa responsable sa pagpanunog og mga bako og dump truck sa sitio Gaas, Barangay Napaliran. Nadakpan ang duha human sa engkwentro tali sa puwersa sa kasundaluhan og NPA sa lugar. Na-recover ang mga tag-as nga kalibre sa baril ug mga gamit sa NPA sa lugar. Na sila na-capture nga duha ka suspected NPA ito sa mismong encounter site kay pag kurso nila na may duha ka suspected NPA nga ni daga no. So ilang gigukod gidako ug gi-apprehend nila then upon checking na sila yung mga nakuha mga armas no. Nagbahad ang kasundaluhan karon sa mga gatabang sa NPA nga posible silang mapasakahan og kasong paglapas sa Anti-Terrorism Act of 2020. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa patay samtang arestado ang laing usa sa gipatumang anti-illegal drugs operation sa duha ka mga COVID-19 frontliners sa General Santos City. Anang report ni Argil Relator. Napatay sa mga sakop sa Regional Police Drugs Enforcement Unit sa General Santos City ang frontliner nga si Irish Lee Palabrica alias Ai sa ikasang buy-bust operation sa Jensan. Nisukol kuno ang suspect dihang nabantayan niini nga pulis ang katransaksyon sa illegal drugs. Na-recover sa crime scene ang .45 caliber pistol nga iya sa suspect o usa ka pakete sa gituuhang shabu. Si Palabrica, empleyado sa Department of Health Region 12. Samtang sikop usab ang usa ka miyembro sa Barangay COVID Control Force nga si Nerio Cabradilla sa gipatumang buy-bust operation sa Barangay Bula sa Jensan. Nakuha gikan sa dinakpan ang 8 ka pakete sa gituwang shabu ug 500 pesos nga marked money. Kasong paglapas sa Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa dinakpan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Dili matupngan ang sakripisyo sa mga magtutudlo. Busa ang makita sila nga naga-relax ug naga-enjoy, tuod man makalingaw gayud. Atong tanaw ng pipila sa mga trending video sa TikTok challenge sa mga teachers sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Representing Quezon National High School, Bukidnon. Baby, paminawa, kining akong kantahan para dili sa imuha. Wa sa paulahi, Jose Abad Santos teacher sa Davao Occidental. El cuerpo lo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena.
Palakpakan ta! Davao City National High School. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kung hindi makuha ng buo hanggang Og pangandam na, aniya ang Santa Maria East District Teacher sa Davao Occidental. ¡Uepa! 1, 2, 3, un pasito para atrás. Sila si Sir Ian Abalye, John Mark Lambino, Gerson Ray Rabanyo, Ariel Abalye ug J. Paul Adlaon. Matud nila, wa daw sila magdahom nga mag-viral ang ilang video. Basta kay makahatag kini og kalipay sa mga mutanaw. Ulawan pero wala ka po sa mga nauna. Amo lang gusto nga makahatag may kalipay sa uban ng teacher. Medyo nasalisod biya karon na panahon. Tungod aning TikTok ma'am, nakahatag yung lingaw sa mga among kaugalingon mismo ma'am sa uban nga teachers para dili na mabati kung may kalisod magaling nang nabatian sa karon nga panahon. Ang ilang entry kabahin sa Teachers TikTok Dance Challenge nga gipasiugda sa DepEd Schools Division of Davao Occidental alang sa pagsaulog sa World Teachers Month. We will motivate or encourage our teachers, especially in the field, kanang naa sa ilaha ang kinaiya nga malipayon. Tungod kay kung malipayon ang usa ka empleyado, expected na nga good ang output ba tungod kay ang aura niya, whatever challenges nga iyang maengkwentro tungod kay happy people siya or happy individual, medyo easy niya ma-overcome ang mga challenges. Alang kaninyo mga sir ug ma'am, way undang ang among pagsaludo sa inyong sakripisyo ug ang inyong mga ginatagong talento sa pagsayaw. sayaw kikay, sayaw kikay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Diba? Ayos mga sir ug ma'am. Saludo. Happy birthday kay Lola Terana Rocamora of Monteverde, Calinan. Nagbirthday sa batong kapuso nga si Mika Daniel. Happy birthday! Happy birthday! Mga kapuso, 77 kaadlaw na lang. Una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pulay sa madagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mao tong ulay dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!